Sawa ba og baba? Bawa na siya baba mga ka-viewers so niya. Gapa ka na siya niya baba. Pero, ano ba yung pero? Kaya ba mo nga no? Gubag-gubagas yung bugan. Bukan ka, ma-upload yun nila Oo. Mahalok na yung ma-upload natin doon mo na matagtingin bitaw ka. Ha? Ma-upload yun nila, napigil pag Ma-upload. papakita dito sa kuwan. Kita. Marunong kang magsisikuan. Markita. Oh. Ito. Hawd kay hilasan ko si mo, hawd kayo ka mga istorya. Ito? Hawd kayo ka mga istorya. Gwapa na na. Pero na apan. Naman. Ma-upload yun nila naman niya, hindi ko kabuang naman yung kabuang. Hi mga viewers. Ano yung mga asawa nga mga mga sungugan, ibulgar ninyo sa online aron matagbaw o na. Nya, mayo din na. Ayo, aron kamo mahilo mo. Mahilom jud og mawaan jud ka diri ba? Ayo, ay pagpigit mo siya. Kana yung minicure kang mama na wala bayad. Siya sira sana. Bagag face. Ikaw? Tingbon na sila bayad. Tingmo ko nung bayad niya, way bayad. Bayad uday. Bayad sa ko. Palta lang ako na mag-manicure bag ko. Usa nga minicure ka na pintals bay? Kung nakapita ka, mambutan ka. Ayaw ba, muram ni siya giango-ango. Nananang giango-ango ha, pero tungod ni mo. Kilig ang kulira. Pababa. Wala ka, kala ta, naka 1 minute. O ba ti ka-reply. Hapit na mag 2 minutes. Ay na. Uga pa Sige ti ka- mga ka-viewers, bye!